Idi kalman laeng. Programang ingkay pakangigan, kada kinang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat. Akas na napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman lain. Kaya patulod nyo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman lain. Nebag amalemyo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito'y manin nga sumangbay ti programa. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Kada ito ti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, Mr. IKL. Idi kalman laeng, Manong Nemi Ruiz. Kumagkablawag tinambag ang malem, kada kaya aming sangapana, kada anyamit nga aldaw, tida ayan nyo ita, anyamit nga aldaw ken oras, kablawan ta kayo, tinambag nga oras, kada kaya aming sangapana. Pag-share ti programa tayo, mga ka-nemers. Inagaro dendro kyan nga ibasa. Dato'y idi kalman laeng nga paset, ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga sa diri, ti Batak City. Ibabayan ti panang isurat ni Amante Pagaragan ni ti Mabusag, Badog, Ilocos Norte, sa Godayan nga ti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng, Manong Nemi, taubis isamak manen, agragutok manen ti pusok, agaragengan manen ti riknak, kabuta mapasungadak manen Manong Nemi, ni Manang Freda May. Manipod iti sango ti department store, nga pagwardyaak, akas may sa nga security guard Manong. Nagpindas ti longlong ay na Manong. Natayang agsalsala Manong Nemi ti pangatidugan nga buok na. Agparparang Manong Nemi dagiti singi nakalid na. Nabiyag dagiti matana natundiris ti agong narumpi dagiti bibig na. Imal uti ba magina Manong Nemi kalkalingan na ti pintas ti tangsit ti barukong na. Manang kunak agsipod dain inona ngamiti siya. Gabot manong laing titawan ko Manong. Awang pa'y makatawan ko ang siksikyo unang gurgwardya. Insareknak ni Sir Debbie Mar akas security guard iti pa nakabos mi da kami nga security guard Manong Nemi ti mall. Kat siyak adak iti may sa department store ti mall. Nga bagubobrahan met Manong Nemi ni Freda May. Nalapsa ti suna Manong Nemi. Hindi mamuak ng iso na kadadaanan ti asawa sa anak nga mamati. Gapot para kaniyak Manong Nemi kat balasang pailaeng. Kasla virgin pailaeng dagiti bibig na. Kasla virgin pailaeng ti barokong na. Kang runahan ti amin Manong Nemi. Awampay ti simbrek iti kuweba na. Dahil ti pangyarigak Manong Nemi kat agar arapa-apak. Agim imagine na. Ano mabalin la kumama ng Nemi kat siyak ti makaarakop keng kuwana. No mabalin la kumama ng Nemi kat mananam ko dagiti narumpi bibig na. Nutnutek dagiti bibig na kat awan nga tat sayang tilmunek dagiti katas ni.
Aramidek kas ti mabuybuyak manong name ket mangmangi ko ken kano kasano iti laing nga romansa. Ti panangkarimkem ko manong name kadagiti mansa na si di barukong iti pa nagbatok-batok ko ti suor ti nagbaitan di kiti nawas na nga legs. Ora lag sa kawisi ti riknak manong. Iti mabatok ti yan ko konakeng ko ano good morning ma'am. Ay good morning to. Kaslawan ng yaman na kaslasan nak nga mo. E di naman sa nagkaniyak manong name ni Sir Debbie Mar nga pa nakabus ko nga sikyo. Hey, sa diri. Ay, boss. Agkusonada ka? Kani Reda Mar? Reda May. Tila may nagnagan mo. Namin ito yung amante. Reda May. Reda May? Sa sinong kumatisa ang crush king kuha na, boss. Kaya naglapsat, loko. Dasawa na. Talo nga pasig nga babae di kita anak na. Security guard mo tayong dito yung mall. Di asawa na. So nga ganan ka. Mga numadlaw na crush ka kinibaka na. Kit dakas pwede mapasamak. Agpadpada kayo nga da pistolo na. Baka nag-throw kayo. Agpadpada kayo nga secure. Manong name ipapilit ko hindi nga uwampay asawa na. Aman. Agraman mo tayo makipinusta, dagiti kaduwak nga sikyo, manong name, gabot amuda siguro nga talaga maaba ka kunada. Pinustaan ka ron sa diri. No mapanagnagan mi nga talaga dasawanan. Ha, agmulta ka ti duwa kahon nga bir. Oo, sige. Saan lang nga duwa kahon? Uri talo. Sakpay ni mapulutan. Naabak ka na. Isagana mo, ang takwarta, mga may gatang ni talo kahon nga bir. Napanda na ngalan, ebidensya manon. Ito mismo manon name ang HR, Resource Home, RH, no ha? Management, manon name, nakakitaan dan, pinaserox dan, manon name, tiba, record, personal record, manon name, ni Reda May, kaya talaga nga married. Manong nemi 30 taon na, talong anak. Gabino tinagan ti asawa na. O na, nabakan. Di among parparbo kami. Talagang agkursonada ka. Nakadong nga babae dito sa diri. No, apik, daan pa yung asawa mo dito kayat mo. Agan anad ka, saan lang nga siksikat ang krusonada. Saan lang nga ni agabino ti pagannadam. No dikat pa aganad ka pa kanagiti ang krusonada kayong kuwana. Ang mga no, ipakdida ka ng karibalda. Numanan lumabas manong name ni Manang Reda May. No kasta nga lumabas at dagiti gundaway nga kayat kong asidgang nga kasarita. Ngayon mamuk kumamit ti bagik, manong nemi, tadinakpay unay amam mo eh. Close kan kuha na dagiti padak nga sikyo ng siyak ti saan. So nga, siyak ti maating. Ito na minsan manong nemi nga lumabas kuma, edi tasabaten ni Sir Debbie Marisona. Hi, Reda? Ay, Debbie, pamanam, danak ka dangin. Umaykan, tulad ka. Saanin, man, nabagisuna eh. Ada di motorsiklo. Nalan, nusa din naman ito panam, nadaman pagatang dagang ka, kuyugin ka, agbalinak nga sikyum, ta security guard at ngarot. Come on. Sige. Apaunay kat ti apal kun manong. Apaunay kat din ti imon kun. Manong nemi. Imbes ko mga siyak ti mga awis. Kain kuwana. Adamat motorsiklok manong nemi. Kinapudno na kita. Nabit ko pa ngayon. Wala datang motorsiklok. Hoy, brag-brag inik pa ilain. Idin to ta medyo ragrag ti motorsiklo. Ni boss Debbie Mar manong nemi. Ang nakalalis to nga talaga. Siyak tungmat ngamin, managbabe ang ina.
Namin adun nga kahit ko kung mga kasarita. Nga lukuyok kumamat, nagkuyog kami, kaya nagbiryanda kami. Ngayon, jagmat na aramid manong. Nakapuyak ngamin manong. Imbasdag ni Manny. Ay, nakita mo dyan, nakita? Awan. Nakaalis to ni Boss Demi Barra niya. Kita mong kita, napalubon na ni Reda May, kat kasanot panagyan na, nagsaka o sinakaw na, kinapkipan na, inarakop na. Dito ko na ka sa diri, sa lang ni Gabinot pagan anadam, no krusonada ka, kani Reda May. Mismo pa nga ti boss tayo. Kit mo sa nagkrusonada mo. Sa lang ang krusonada. Sila dapat kahit din relasyon na. Hmm? Man! Agor ka, mabiglang pare. Mabiglang. Nagsubli ako di post ko. Ti maliyawak manong nemi noan niya ti kasla kabuteng ni Manny. Ta nagsubli so na ti pwesto na. Manong nemi, nakasibilyan. Padami matlang nga sikyo. Madlaw ko nga talaga, kin malasing ko nga masikyo kapot at damat na isa likad ng pistola. Ay. Are, ana, kumusta pa ng gwardya yun to? Okay man. O, ito problema. Sige, ito yung pwesto. Diyan. Adawan wanawanak eh. So, nga pagastuya. Awan sa amat din. Di mo na lagit kita? Sino? Salut-sudan ka di ba lang sino? Nita gor-gorjak dito. Nakita-kita nga rimuan. So na kinakuyok na. Diyan ka mo tibagbagan, nakadadot rimuarin eh. Sa bagay. Sige nga rin pare. Ewan gayam. Itaka ba lang makita kang gwardya? Nabitak pa eh. Awan pa 2 bulan ko. Siya ni sa diri. Sa gagaya pare. Siya man ni Gabino. Gabi. Siya ni Gabino. Sige pare sa diri. Sige pare Gabino. Dadya kayong ti asawa. Manonemi. Ni Reda May. Yan, nagnagan kami nga, Reda May. Urek lang nagsido ka naman. Ada ka na, sirpatin na, gugwardyaan na, nakita na kanong arimuat. Kaya ni, di na kanumutin ang muno, napanan na. Imas nagmanin ni Manny manon nemi. O ana, nakita mo? Tiyan na. Nakadadudo kita naskin salida ang pari sa diri. Dahil dyan, iti asawa ni Reda May. No, pangit man. Nagkatawa ka. Gamuto-usto ka. Sana ka mamating asawa ni Reda May ka nagpinta si Suna. Dahil ang rati problema ito eh. No apay nga naasawa ni Gabino tikas kinapintas ni Reda May. Diba? Di makadakas. Ano ka nga dawag mo nga? Kabilan na? Ano? Kabilan ni Gabino ti asawa na? Itikas dyan nga pintas na? Uy. Makikita mo lang kung ano nagalip-lipas na nga kinabil. Sos. Awan tikas dyan nga pintas na. Ang yung gusto nga kabilan na pamra na matanda sa nga sumrek yung trabaho. Paimbagan na pa lang ba kita limita ma. Kada bimta kabibig na. Santo ag-report man yun. Ito na pindas man yun. Ag-report man yun. Ngayon no kakabkabil. Agtalinit pala di balayda. Sulusahan na ka mamati mani. Eh sus po. Naira na ak na minsan. Nagabuta malabsak di balayda. Nung kasta nga gawid ak. Huwag ko na, kastaon iti ikis di kita talo nga anak na nga babae. Gabot taman manson man ni Gabino, ti asawa na. Kaya malang mga nawa, ay saan nakuwat mga nawa nga rodman? Family problem.
Sa mesa, kabutang damat ni Gabino. Amom, may turid ni Gabino at pumatay. Kaya kinapudno na, kita dapat kita napapatay na. Anya? Uwan. Iso na lang tanulusotan na. Madwa lang ang tawon panakay balod na. Kabutan na piksat pool na. Nakapatayin. Kaya pang pangtanan na siya sinuman, ang kursunada iti asawa na. Papatayan na. Iso nga ko, nakeng ka sa diri, no di mo pa kaya timatay. Ha? Isardeng mo, imagine, kiniya, Reda May. Manong nemi kasla mamati akon. Ngim na dumakas lasahan na kamamati. Baka ararami din laing ni Manny ti kasdyang ibagbaga na tapno mapukaw ti interes ko. Iri mamuan datatang kininanang ti problema nga numanin na masukalandak ng aksensen na ay no kasta nga day off ko kat awan obrak. Ang tak dito balay nga mang daldulos manong nemi ti pistulak o na mga asikaso kada kita tarakin ko mano. Di problema sa dire. Tan. Awan? Di mo ibaga nga awan parok. Tama muda ka unayin. No awan problema, naisam ka. Sa o kagala sa o. Nadayin ka ang istorya. Hanggang no ada problema, saan ka mahununi? Kasi kala natuktukan ng bisukol. Ano manin sa daay ka nga sa naay, anak ano unang tipang panunutem, no manin agwingiwing ka, no manin agsaltag ka. Sa mo ibaga nga awan ti problema? Tigat laing yung ag-obserbar tatang, ayakit ma-obserbaran ka, tatang nga kat sikit-kit kita. Kakaiso na nga, bakasyon mo. Agsasalita na kumakit. Ang yung nadakat to yung nga kasla natuktukan ng bisukol. Iso nga dalagit problema, abi nga di mo ibaga kanyak baro, barbaring matulungan ka. Naibagak manong nemi ti may papang kadiya Reda May. Agayat ka, iti may isa nga babae. Alangan mo't nga lalaki ti pagayatak tatang. Tikit ko sa uwan, babae nga daanan ti asawa. Diyak mo't among aming nga da asawa na. Sadyak pa tiyan nga da asawa na, gabat tinalapsat nga rodisuna. So, boy. Tiga adunita nga babae, no apay nga daan sa pailang ada asawar, makurso na daam. Anyat klase ta puso. Kahit mo pailang tibakiin nagaw. Inin to ta adunita na kita gumagawa mga babae nga mga uray lang tiba nang ibagam ti I love you katakwada, kahit I love you to kunada adagos. Ay naya sa diri, dahil takit tiga po na apay nga ginggana itakit awang petinubiam. Napili ka kung namin kumaangin, mabalin na kasta. Agpili ka, ti pa ada asawa lang. Ano ti ba aramid ko tang? Kaya sumunti pa kariknak ti ayat. Mina mauyong nga ayat. Abi nga sa mga badasan nga arman ni Nancy. Pagkananok mat. Apa hindi mo kayo ni Nancy? Tumboy. Sa bali nga Nancy, mati bagbaga mga, nag-birthday tangal daw ti Nancy nga bagbaga nga tumboy. Kablaw man kayo happy birthday kayo ni Nancy Vizcara. Ito nga mo. Ikatuan birthday na. Nancy Vizcara, happy birthday. Hindi akin datagan na yan. At dapat dito ni Melda. Sino ang Melda? Kahit ni Melda nga Gutierrez. Nga. Kaya po. Teka anak ni Loseng. Ay, na. Kita man. Agkurso na dapat ni Melda kang ka. At dapat dito ni Feli. Sino Feli manin? Kahit no, kayat mo, agad, nga baling nga balo, basta ako nasawanan. Hindi matatag na magbagay. Kayat ko lang magkatawaan na. Ay, kamaan niya nga talaga ti problema mo ya. Doon niya nga ron, agayatak tadaanan ta sawa, managsin nga da asawa na, at dapen ti, adan sa aking kabit kang kuwana. Sa delikado ko nagta, mangipang pagtadya asawa na. Ay, po kaya. Nakadel-delikado gaya, mapang sa mga liklikan. Ay, naaya, sa diri. Laglagi pa yan, dagit aramat tipaltog, matay da, kapo itipaltog. Ay, gaputan nakaisabok ko ilang tipaltog, tang si Q-ak, baka paltog tipakatayak. Iyaw, mat pa napapatay ko
Ito na minsan man nga naka-duty ak manong nemi naminduan nga limabas ni manang nga Reda May manong nemi. Itipidwan na sinabat ko. Saan ko basta pinalabas. Manang, habimanon ko ng kanya. Gabutay nyo na kang misyak eh. Panang respeto keng ka. Dumay pa siya ka kumakayat nga awagan ti manang. Tapara kanya ket balasan ka pa eh. Asawa ko, talupay na kita anak ko. Nabintas ka. Kaslaong pa asawam, kaslaong pa anak mo. Bulero kay aming nga lalaki. Kumusta kayo mat kanin sir ni Boss Davy Mart? Bigla sunod sumureta. Wanita naman manan agkalubon kayo. Ket pasara agsisi imot ni Gabino nga lakay mo. Ha? Agan anad kailan? Ang mga numatsyempon na kayo ni Gabino. Tapi mat ngamin. Adalang arot asawa mo. Saan ka naragsakit ni asawak? Ket ni Boss Davy, naragsakakin ko na? Agpadpada kayo nga asawa na. Apay, kasla itaw dawat mo nga matayin di asawam. Uy, saan nga pagsulit ha? Sige pa'y. Manong nemi, tiyak mo no apeng ang gawid ko ti iman na. Inigkamak. Uy, hangga agkas-kas ta. Baka makita na ka ti asawa. Sana nga mong buteng. Ha? Kahit ko lang may bagakin ka. Tapno, saan na ka nakakabilin ti asawam? Likli ka mo ni Sir Davy. Siguro kapkabila na ka ti asawam kapata agim imon at panagat-atap na. Naawan ti aramid mo. Awang nga tamat ti pambaran ng mangdusa keng ka. Abay bagbagam na kita kanyak. Gabat ti saksakit ka. Saksakit? Abi saksakit na. Awan, sige. Dinisturbunak lang. Manong nemi, iti pa nagsakit ko keng kuha na kaslat siya pa iti nagbasol. Uwan makunak dito manong nemi. Nagsipod ta. Kaslat siya pa iti kagura na. Iti pa nang ibagak, ngawan kan mabalin, kat liklikan na ngamin, iti bang loko ti asawa na, tapno saan nga gimun da ito eh. Ken, saan nga makauray iti pa nang kabil ti asawa ken kuwan. Ti asawa na ken kuwan. Tagas lang mas asyanak man manong nemi no madamag ko. Apay nga saan nga simrek. Kunada kaniyak, nga sigurado nga nakabil manin. Duwa nga aldaw, awampay, may katlong aldaw, isang tupay lang ti sasarek na. Kasan tumatan ang madlaw, ti lama, ti panangkabil ni Gabino ken kuwana. Nagtultulot ti ba nagproblema manong nemi ket daytang matiga po na no apay nga no manen bagbaga anak ni tatang. Nyayat mabas pasama kang kasadiri. Amom tinam na may kumakininanang mo. Mangyahamid kan ti babae dito'y balay. Ket agkasilid kayo. Nga da kumamat ti mako nga panakpak. Nga maon samat panakpak ti istoryam. Ning tatang puro dandanag ba dito, puro panagar-arapap. Boy, napili ka mat ngamin. Banyo tang, iti mabit, at dandun manukang yo. Sino? Dajang Reda May? Anyata mo yo, baka agpin na tayo di kiti duwa. Anak, agpin na tayo di kiti duwa ko na. Da asawa na, kenti kabit na. Nagpin na tayo di, nawayan ni Reda May. Manong nemi kasla nag-anghel dila.
naganghel dila kariding harabi. Gabutapat siyam nga tao no saan manong nemi kabigatan na. Nakitak manong nemi nga sinabat manen ni Boss Debbie Mar iti iroar iti tarumwar niya Reda May. Nagkuyog na nga nagpaamyanan manong nemi. Nagit pagabonta, biglamat nga nagparang ni Gabino. Wen manong nemi, bigla nga nagparang kat kasla nakita na dagiti dua kat kinamakam na. Kimamakamakmet manong nemi. Aging nga na matanga ka mismo. Laking tut dagiti dua manong nemi nga Reda May ken Debbie Mar. Idi tamadlaw da ni Gabino nga si Maruno kadakwada. Nga si papasarang ti paltog ni Gabino kadakwada. Tikigtut ko manong nemi kimleba. Naglingedak tadyak kayat nga saksyan ti basamak. Tadyak kayat nagsaksi. Mga dakgal nga disturbo ko na. Nakangagag tinagsaruno nga duwa kanalboong bang-bang. Anangig ko manong nemi ti oh! Awanin. Natayin. Dagiti duwa manglilipot. Ni Boss Debbie Mar kastamatin manong nemi ken ni Ready May. Ngam nakigtutak manong nemi tada si Maruno nga may nga putok. Bang! Na. Anya na dyan nga putok. Kinasinot na gaso. Nag-aari bongbongan ti tao manong nemi siyempre kas may nga security guard nakibiyangak mo na kunamlan no nagapuwak ti adayo. Hindi da mo adak lang ti asidin. Dimdangan di polis manong nemi kat nakita ka na matangak manong nemi tinaidasay nga bangkay ti dua nga lalaki ni Gabino kastamatan kining Boss Debbie Mar nga saanan ngagkutkuti. Idinto ta manong nemi nadlaw mi ngagkutkuti pay laeng ni Freddy May. Freddy kata Pedi paano nga nagad Reda May. Isutin mo na nga narayat dang inakop manong nemi. Karintarayat dati ospital. Dito ta ambulansya manong nemi tinangakop pet kada giti dua ngan declare dagiti pulis nga dead on the spot. Investigasyon manong nemi na yabandak dagiti pulis. Sa diri, sir, sa dinon mo ayan mo tigas dyan nga oras. Medyo adak tayo daw yun, sir. Nakagiglang na nagsaro ng putok. Kalpasan na. Sabali pa yung putok ti si Maruno. Di ba panak? Adumatin na giti ba? Padak ni Marumbongbong. Kasi yung matin din na pasam. Pinatay ni Gabino di giti dua. O no pinaltugan ni Gabino di giti dua. On the spot nga natay ni Debbie Mar. Idinto ta, grabe. Nga nasugatan ni ti babae ko naman lang uli-ulitan dyan na Ready May. Ket dadya nga ng uding nga patok. Ano't resulta ng investigasyon, sir? May mesang paltog tinausan. Kada kitirimuar nga bala kada kitalo. Kahit nang sawen. Kalbasan nga pinaltugan ng Gabino na kitidua. Isumaten, mismo ti pinaltugan na ti bagina. Nagpakamatay. Sino nga tinaskan ita nga daron nyo sa akin, natay matin di pimaltaw. Awa na. Case solved. Nagalasat ni Ready May manong nemi ketalungal daw nga danti ospital. Idadagon daway kung mapan ng sarungkar kang kuwana. Ti inana, tinakabantay, agraman di talo, nga ubing pahay, nga nagsasarunong anak na.
Inya mamukti bagi ka security guard akiti mall. Dili makapuot ba nung name ni Reda May. Hi, kumusta kan? Sa diri? Owen, siya. Kung ano sana ka malagip. Malagip ka. Kaya managtas na rong karno kanya. Amom ka din na pasamak. Amo. Nakita ka mismo. No kasano ang pinaltugan na kami ni Gabino. Imag sana ka na puruhan. Imawanin ti kabit mo. Saan ko kakabit? Ni Debbie Mar. Ha? Pag-imunan na lang. Imawan tayo nyaman nga relasyon ni. Abigal nga kasi kinadagkat siya. Basta awan ti relasyon mi. Awan pa awan to kumati mapasama ka na kami. Ilikliklik ka kumatang isot naman sa sidig. Urumarni ka kumat nga mangin pangpangtati asawa. Di bagas dawak, nadaman ko. Kapinaltugan mo't lang ni Divino ti Bagina. Kadatay dangang patpada. Makipagladingin tak. Reda may. Magyamanak. Saan na kang gladingit? Itatanatayan ti asawak. Agladingit aklayan kaputam. Awanan ti ama na kita anak ko. Nga matamat ka ti pagsayatan na. Tako na di kita anak ko. Awan ka nun ti mangkabkabil kanyak. No payagsangit da, tanatayan ti amada. Tinasakit, sandangin bansayag di balay mi. Nakamansayag iti family house da. Sa day pagpabasol kanyak, nga basol ko kano. No apay nga nagpakamatay ti anak da. Manong namin namin talo nga sinarong karak ni Reda May, ni Reda, kabayatan nga dahil ospital. Di, tarimuan ti ospital, kalpasan ti makalawas, umis-isa ba kamang paspasungat kang kuwana, gabot na sumrek man ni trabaho na. Hi, Reda? Ay, sa diri. Good morning. Kumusta ka? Kumusta sa sugat mo? Okay. Kaslawan na pasamak. Ora no, napanggamad lang hindi nagtabon ti bangkay ti asawa. No. Dak pala ti hospital hindi nagtabon. Kanaduwag lang na kita anak ko naman ng sarong ka ti tanem na. Takid daw na kita anak ko ngay. Kumusta nga di Bing? Okay damit. Sige, katsumre ka trabaho. Sa diri. Pangpangaldawon mo ka? Dito unig. Mabaling ka din kasangutan to? Apay men. Kadkaduhain ka. Ado dagiti kakaduhak, dagiti katrabahwak. Kahit ko mga sikahin siyak lang. Sa diri aya. Apay, kursunada ka kanya? Manong nemi daytan tinanggundawayak nga nangibaga itipod no. Iti pa'y laing. Di mo lamo, nakipinustahag pa'y. Imbaga nga saan ka nga, awang pa'y asawam nga balasang ka pa'y lang. Iti kinaubing kaya kinapintas mo. Ngayon naabagag ti posta. Kapot tatagahin mong pud nga asawam. Di mo lamo nga saksakit tinakim ko na mamuak. Nga kapkabilan na kati asawam. Adadot pa nagsakit tinakim ko no. Nung mapanik na ka nga. Ada relasyon nyo kini. Diyos dalawad na nga. Sir Debbie Mar. Awan relasyon mi. Ar-arman naglaan. Ngasit pag-imunan idin ni Gabino. Na basta. Nilaing Gabino. Man, isa lang. Kinapudno na.
Kaslasaan ko pala nga narik na tiragsak no ang petaluntan nakmi. Tatunggal ta kikuhan na. Kabilin nak mo muna. Anya? Kasi ti roman sana eh. Hanak nga tagikuhan no diya kabilin nga muna. Sa distak, parang ganun. So nagpababawiak, nakiasawa kang kuhana. Ngayon naragsaka kabat kid din ha, tanatayin ni Suna. Barbaring ha, no danto pa yung mga het kanya. Siyak! Ha? Siyak! Di ka kari mamati? Sa diri, sa anak ka may kari. Excuse me ha, ditakan. Ngayon saan ko nga sinardengan, manon nemi, awang pa'y makatawan, ti asawa na, iti mapangkupasyarin ni Suna iti balayda. Di kita anak na, manon nemi, ti simabat kanyak, di na magdano sinuon. Sa dili tinagan ko, siya tutagbaling nga may kadwa nga father iyo. Ay, siya? Pakakabilim to ni mamang mi. Saan ko to kabilin, pulos. Nipitik ka jak to aramiden. Gabo to nagbaling to nagdunggo king kuana. Saan ko tutultuladan ti kasteraramin hindi ti amayo. Peso? Ay bagayo kini mamangyo nga daak ni papa sa diri ko na yo. Ay, apa nga papa? Papa ndo mo natawag yung kanyak. Anto ko bang ngarot insangpit mo nalipadag eh. Ganyan to ba minsan? Adan to ko kata kayo nga sarabo yo. Peso? Peso papa? Uy, papa ko na adang kanyang manong. Hindi pa nagsalita kinireda may naibagak at talaga ng patalagad ko ti purpose ko. Api nga siyak sa diri. Subsobra tinatay. Kaya talaga nga si katipat pati ko. Yung karikti bagi nga sa anak to nagagayat no samad lang siya. Talo di kita anak ko. Dinapin pitas to, so apul ka lang ito sa bali. Ore mo pesa nga pulo kit siyem anak mo. No mabaling ko makit jakon kaya tagaya. Baka masaktanak manin. Sa bali ni, gabino sa baliak. Ikarikan ka. Saan ka pulos ng saktan? No dikat paragsakin ka. No anyaman ti sa amo ng lakam nga ragsak kari di gabino. Ipaikuhin ka. Ikarik, redame. Ado nga pamuspusan tinaramid ko manunaymi. Nagpatulong akpayan karigit na ganak, kanagit anak na buto da amin kanya. Ngam datatang kininanang manunaymi sanda kursunada tiraramid. Mamaspasama kang kasadiri. Kinam. Balo lang aruda na dapat talong anak na parigatan na kapay lang. Dikit kahit na nga sawan, nga saan kumang isa trumbang. Marigatan ka mutla kayat mo, di ka pala mangarim ti sa bali. Tatang, nanang, tsak ka di matibag ka kada kayo. Nireda may tipat patig ko. Ano na kayo ko na? Laman, ngawan ti sa bali. Ikapatadaan ti talong anak. Nga puro babae. Ikapot at dampadas na, katsangkan nga mga rikatan nga mga serak, iti ko ay ba nakasta? Ngakin itadangin, kapot ay patpatag ko. Idi pala damo nga makita. Nga ti pa nang ipagharup ko kit balasang pailang. Manipod idi aging nga karigito, kat santo nga sumarding. Diyak to sumarding tatang, aging nga diyak maasawa ni Redame. Aging ka manunay nga dandanin makatawin na sipod na balo ni Reda May iti inaklon nan ti panagayat ko kinkuana. Kasta una tiragsak ko manunay mi laglagtuk gabot tinaragsak nga panangaklon na kanya. Iti mo na agundaway manunay mi apanangarakop ko kinkuana. Iti mo na agundaway manunay mi nga panangamal ko ka na ginibibig na. Nagnana manong nemi. Urilag sa kawis si tiriknak. E di maramanak. No kasanot ni nanam di di bibig. Nagsayang dati nga babae. Imagine kapkabilan lang e di ni gabino.
nga sana kanulang tagikwen kalpasan nga kabilen na. Irinto tati babae manong nemigat saan nga rumbeng nga kabilen sa nga beng nga dangran no dikat sa puyuten ilalaen aprusan agkan arakupen. Inarakop ko tinakay irut ket dimales met manong. Inagkak dagiti lips na tinakapapaot ket amo na met ti bumales makisanggol met ti dilan. Voluntaryong met manong naming nga garango tidakulap ko ket inapiras na kinarawa nga pinasilpesel dagiti agsumbangir nga mansanas idi barukong. Idi agkak tetenged na ditoy kon nga nangeg ti asog na manong name. Sa diri. Italang agasukak. Asog ti imnas. Asog ni ganas. Idi no dangranak ni gabino agasugak. Asog iti sakit. Asog iti saen. Asog. Gaputa saksaktan na. Nemsika. Asog tinesang sangayin nga imnas. Agaragan gandiriknak. Orek lama katerternek sa diri. Sa diri. Kaya noong payawan din na pasama kiniday ti akong daway, tawan ti kong daway mi. Tadalang di kiti anak na manong name ti asudag kapag sisim ka na kami. Nung mambalin lang kumama, nung name kit guyod ag ti panawen, tap numalpasin ti makatawen, sipot pimusay ti asawa, nire di mga dimteng nga ro dahi tamanong name kit inyuman ko dahi tuwin ka rin ginaganak kanya-kanya. Nitatang met, di ba dati tururayin nyo nga gundaway? Di ba nang ibagak ng mga asawa ako? Sino't asawa nga ron? Dahil nga baalong, ang daan ti talong, ang babae nga anak. Gapatay sa tibat pateg ko. Hindi pa lang inaklunak. Kahit nakasaganan nga mangikasar, o nakasaganan nga makikasar kanya. Iya po kaya sa diri. Anilangin ti ko na naging tao kang ka. Ti kinasingpet ka kang nagwapom. Ay, masala nga balo nga daanin ti talo nga buryas ti asawaem. Ori anyat sa winatang. Awan sa nga napateg. Tinapateg ka talaga nga asawak ton ni Redami. Kahit putot mong tumiteng, nga tarakdam ti sa mga putot, kapkapin na no, dagiti talo nga mabahay kasta. Yung mga nagpagindi at daganan siya akon. Kasado no sa anak ka makaputot. Di akong problema kon. At ang talo nga putot kon. Naangay nga rod manong name iti kalay sami kalpasan ti may sakit gudua sipud pimusay ti asawa ni Redame. Nga redan din bilang kon manong name kararagsakan nga pasat ti biyag ko. Saan nga si mapiat pa'y datatang kininanang gusto damit manong name tadi ma'am amudan ti agbaling nga manugang da ken nakasarsalita da nga nakapulpulapul da nakaayam da dagiti instant nga puko da kasto ko na yung tayat da oen manong name kalpasan nga rod ti seremonya padaya ket dimtengen ti rabii manong name dito yung dinururay ko nga nabayagin. Nga didamok pa lang nga makita manon name ni Reda May get inarapaap kun nga maagkan itinapaot dagiti bibig na matagikuwak ket masarek ko ti kuweban. Mapasama ken. Sinakruy ko ti asawak manon name sa ko impayad da iti kama ket siya ako na mismo ti inot nga nangikat kadagiti arwaten. Tunggal malo kay isan manon name nga paset ti bagina ket agkak sa kodildilan idi addan iti barukong na manon name daytan iti nakawaywayan dagiti duaman sanas na pinagsubla-sublat kun manon name kinaram ka makinagat-kagat kinirab-kirab addan ti rugso nga marikna ket di mangig ko tinisang-sangen nga asog ni Redame. Kaslay tagla makaraman sa diri. No, ano. Dangdang ranak.
Sino? Dedi Gabino. Ano agasog akit aray ko na. Apo ko na. Gabat masaktalak. Ngimsi ka? Oo. Nagmayat ti panangkaan mo ka iti mansanas ko. O gab sa diri. Sa... Magustuhan naman. Ungit magustuak mo't nga yan ta. Magustuak dagiti. Arang engkan asog na ken dialogue naman. Na muna ta ulit-ulitan nga kasla itakla makaraman ko na. Nang ronan lang arodin ti damok manong nemi tadamo na met iti nakaraman iti kaan. Tasaan ka nung matakang kanin idi manong nemi ni Gabino. Numadangran na kano atong paen kadadanugan. Trabawan na kano malatang isirek dayan alpasen. Iso nga sa bali akang talaga kit ko na yung baglakid din tanatayan ti asawa king baglakid dimteng kay tibiyag ko sa diri. Gusto gayam ti kunada nga nagmayat. Ita sa ano kon ngop apal kadagiti istoryada. Amukton ket talagang istoryak tumunten no kasano ti laing mo kumarem ken kasano ti laing mo nga sumepsep agsepsep ko na. Tatalaga manong nemi nga sinepsepa nga kaimimas manong nemi nakadaldalos nakanananam sa nag-anagamak manong nemi nga ng tilmo-tilmon kadagiti katas kaslakla nagigop manong nemi nga imas nga digoti bolalo nga nadamat manong nemi na paragsak na paghanas ko ti asawak dandani rinabii na dagundaway mi manong nemi alam Juan manong nemi siya nga tinagbalin nga ama dagiti talo nga anak ti asawa. Nakaredwari din tinauna manong nemi ti elementarya dan ti high school at damat tinagpitik iti saklot ni Redime. At damat tan bukod mi manong nemi nga anak. Lalaki timbas nga iti asawa nga isto ni Sadiri Junior manong nemi. Imanayan ko na ti maysa nga bukod mi lang anak. Umanayan ti talo, upat manong naming anak ming ikan mi tinaranya ka masakbayan. Intultuloy ko ti panagbaling ko nga sikyo, kastama ti intultuloy ti panagtrabaho ti asawa ka. Iti dati a pagtrabahuan, awanan ti dimdim nga problema manong. Uwain, isukit isulaeng katsakit siyak laeng. Awa mati nagbaling nga problema, kadigit isyuman ko kapag na singpet da, agyamyaman dati siyak tinagbaling nga may kaduwa nga amada. Siya kano pa lang tinakariknaan dati pamateg itipod nung ama. Babae hindi pa nagtinulong mi nga agasawa manong nemi na paggraduar mi dagiti talo nga babae nga anak na. Anda may sa nga nurse nga dati abroad sa Canada. Anda may sa nga accountant agtrabaho manong nemi iti bangko. Kaya anda may sa nga nagraduar ti business management nga trabaho niti kumpanya. Irinto ti Sadiro Junior kaya pa lang ti higher grade. Awanan ti sa pulik pa manong nemi. Iti gasat ko nga ipaay kanin sagot ni Apo Diyos kanya. Tanireda may manong nemi ti babae nga sagot ni Apo Diyos kanya nga iba uno ina dagitan na ko. Saan kababawi no apay? Saan kababawi no palo nga daanin talungan na tinasawak. Gabot ay sungan talaga, ti patpateg ko, ken pudpudno, amang ipatpateg kanya. Kenda kami ti talaga nga naikari, nga agtakta ko na inay, itutong palbiyan. Dito nga ron, ti pagkasalitaak, manong nemi, kadakiluna nga yamanek, tanam amok, ni mga amante pagaragan, may pibasyar na minsan iti batak, ket namuak ng sugayam ti amante pagaragan nga naling agsurat. At ang magustok na kita susuratin naman ng name isut gapo na kinidaw ko nga istorya kumamit ti pagkasalita ti isurat na ket may basa met kalito nga programa. Kaya nagyaman nakmadlauna iti anus mo manong name ang naibasa. Kat thank you met kadagitian ang anos dagiti nayat unay nga dimngeg ken nagbuya. Kaya at sapay ko man tadamet naibatik nga andal liliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program anong and God bless. Toy nga ro dagyaman nga pagaya mo sa diri
iti Batak City, iti panangisurat ni Amante Pagaragan, iti Mabusag, Badok, Ilocos Norte. Thank you man kang pagayam ko nga sa diri iti anos mo nga nang isalaysay ken ni kumpadre Amante dati pagkasalitam. Thank you bet karagi ni kumpadre Amante Pagaragan ti anos nang nang isurat ken nang ipatulod kaniya tap no maibasa iti daytoy nga programa.